di mo pila magbubong. Ha? Oh, birthday day sa kumbana oh, na Jackson me oh. Nara. Nag-birthday. Sige na. Tapad-tapad na, mang. Tapad papa. Dali na mo. Dali na, dali. Ha? Picture ta. Oh. Ay, dali okay. Sige, yan. Paano si Simon dali? Yan, sayon, mga kids. Alina. Ito picture. Wala picture me. Kaya di man kamo apel. Dali, ito yung sa laki. Wilmar! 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 Abel ka picture? Dali na. Ingnan mo yung sigo ba mo? Yan. Sama na ay di matino. Unsa man ang timer oy? Wala kay ate to. Yan. Hindi man na magkita. Good. Oh, tabangan mo. Sige na. Wala. Daghan dako ka. Lipstick na yan ang mga tayo. Lipstick di mo man. Ina mo, ay na mo wala problema. Ako dra kay dali. Sige. Igo na. Nagko ka na. 1, 2, 3. Wilmar, nakuha. Ah, isa. Okay, para sa Eli. Ano ba si Jayon? Ellie! Sayon. Grapes! 1, 2, 3. Smile! Grapes! Ellie, grapes! Grapes! Oh, wings! Okay, Sayon. 1, 2, 3. Sayon. Sayon. Magdali. Dali na. Wala. Dali na, dong. Pinatlihan na. Abas, dali. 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 Sige na, sige na. Kung saan po kasi, Jay? Sige na. Na makita ang nag-birthday. Check. Sige lang, sige lang. Check. Sige. Ay, ana. Kajus mo. Okay, 1, 2, 3. Dagan. Dong, ayaw kilala dong. Ano po yan? Sige. Okay, 1, 2, 3. Smile! Sige na. Ellie! Grapes! Sige na siya matanala. Okay na? Kaya mag-ana sa likod. Sige, Ay, sige. mag-selfie lang. Adi. Ay. Sige na, sige na, sige na. Ingat ka na ka. Ingat, bago na siya. Ingat na nga. Happy birthday! Ano pala? Hello, di ate, wa man tawag ko. Dilaway na, be? Sige. Gudi o Bal, lumot ko na ning. Kani, bitaw sa gilid. Ay, kaya. Umo? Spin ako ulit ayun na. Pag ganito, ano to? Ano ta? Pupul. Nanari ang katawan ay. Big. Ni. Ramit lang eh. I miss the song. Ah, ni. Ina. O nara plato. Ay, wag ka. Ano ka naman na plato? Ate, nga na ka pinalit. Kita pa man. Ah, hindi mo manghugas. Hindi man nagsalog na. Ito to. Agi kuha niyo siya. Nakuha sa vlog niya. Dili na. Ano to ira? Ito naman ah. Wala pala. Ay, wala na. Like ka na ah. Matay ko. Wala na tagot. Mana kaya? Uy! Kaon sa taon.